Kunada kayo mga salaan tayo kung ano ti mais tayo no na itamba sa mga sumala sa mga gayon. Na makanyo ka na juga. Sumala. No, yes, no. Ang sabong mangyaw, kita sao, isurot mo kami. Go! Masuk mo! Matay mo! Matay mo! फेरि म हाँसु होइन दोरी चल्छ क्या Hello, kumusta kayo amin ng kakabsat? Datay man dito bantayan. Kut buyaan tayo man ay nunya dagiti mapasamak man ay nga maubra ta dito yan. Kut sapay ko mata hangkay nga maumuma nga agbuy-buya. Siguro ko kabsat gagayam kut agtaka kayo no apay ka kasto dati lang ataw. Ngam iso nga kasto dati lang ataw ta nagatel ngamin dati mais. Tanuhang ka nga gabungot ko talaga nga binalag dahil si Rupak, kaslay di na minsan nga bigok ko, talaga nga limlim mabag dahil si Rupak na nagatil nga talaga. So nga buyaan tayo maning gagayam, no niya dahil mapasamak maning nga video tayo. Sige gagayam, buyaan tayo. Mandag tayo nagkagagat nga trumabahon gagayam. So dahil tayo ubaraan da. Kastoy ti aramidon da agbanban dati paggalot ti sinako agit na isako. Kastoy tagara agbanban nga makuna ti Lucano. Ay ta. Lagi slaon na nga kasta. Ngam dapat nalaing mo dayta imam tano na impes ti pagbalina na tano poskul ket nariga mga iputipaut. Dayji magtisumo dayji ti atidug na. Aja dugo din daday ta ano matansya daday jay katidug na nga may puli-pulto ka daday sako. Tuda da kita. Bayog da kita gagayam, bayog. No, data mineral ka lam karga amat, ada karga natay na. Ay kamot namang junior. Hai. Ay. Tati ko, trabaho ko may. Kay ka kasi bida. Buhay na kantumot na ng beng-beng. Ta manarimaan mo ti kwagagayam. Ti panagluto da ti si Daumbi ket. Ay tay bukol ti utong. So kasapulan nga palukningan tayo ta nabayag da ito. No agkarkarintar kanto nga mangaldaong katawan to nandan to nga andan to masidan ata natangkem ay bukol. Tapos dayta dayto ti masida madamdama pagraramanang kadagiti agubra nga pagagayam. Agburas ta pakita yun to madamdama ti panagburas naman. Guys, awam mo ate guys mo. Awam pa lang dayto guys na katak pa lang. Maawatan yung latan. Mabidal na kami, nagtagtagalog na kagayam. So nga, agilokano na katan, uray ta, maawatan nyo mo siguro, uray tagalog kayo kada, kumpormid ta nga, kwatayo, mayak action mode. So nga, pasensyan, talaga gilokano na. Kita inuman. Dito, iturtada ka no, dito nga, parya, kandati itlog. Ito. Tapos damot sagpaw da nga karne. Tapos apa en na di bukol tutungan.
Damog papaya gagayom nga sukaan dan tumadamdaman no. Kaya dadag suka ta no nabarang amin mayat ti agsuka. So dagita gagayom ti pasamak sa tamaning. Buya malatang kagyaman na pinangbubuhay gagayom. At itlog na pang torta. Dati ay dati. Apin na isang ta utungon. Luka ta mambari. Ay ta tutong. Ay ta bungol tutong kandan tu paria day ta kun tagpaw na. Ang daw. Oh. So dati minay sa mi gagayom, bali duwa nga diso. Dayto bali na isa ko dagito yun. Dayta nabunton dayta ni tracer dan tulangan gagayom. Tatta mapantayo magkitan dagiti may nga diso no kasano ti trabaho da ta agburas da. So nga mapantayo jay ta jay sagpat na jay mapantayo jay gagayom. Tikitan nida. Takitan tayo mo no kasano ti klase ti rigat ti agburas ti mais. Pag natumila ka dagiti kamaisan tampay nga naburasan dagitaw. Napan ko jay. Ayan nagagayam. Kamamaisan dagitaw. Yun. Das-das. Ay titima ko na nga das-das da nga nagpasangat gagayam. Kitan tayo jay no kasanumat ti panagburas ti mais. Ano mo buhay yung mag. Yung. Pasalig itong gagayam jendan. Tay jenda. Bale pasangkat gabinda ito eh. Ito, sangat dito gagayom. Sangat. Dati dang gagayom. Dati inumundang inalada. Kasi madamdaman nabara dito yun. Impanda ka dito yan ti mangga, ti linong ti mangga. Tapos tunto nga pag ininanda dito, ti mulami lagi ito gagayom. Kita ti mulami inyog. Natarintin dito kada sabsaba. Sabsaba dito, gingga na dyan, baba. Tagayam ti trabaho mi dito. Dagito medyo pag inanambi lagi tinuka gagayam. So dagiti binurburas da. Hintay kita nit suda, tadajjidan sa baba. Bali dito mi gayam. Ado ti agmamais nga talaga dito. Halos kastoy ti may nga hanap buhay mi dito eh. Di probinsya, agmamais, pagay, kasi gagayam, mula sa ba. Ado gagayam nga pagkakita mo dito eh. So, tantanap gayam dito eh. Basta titsura na temi gayam. Damat dagitan eh, mamais nga naududi. Bali nga min natin maismikot muna na dito eh. So nga buraso nun tano may lakon tumutan ta baka no ilakadan to ti presyo kagayam. Dito mga nganyog mula pala day dililong ko. Lilong ko kanong amang ko pa nakita kagayam. Nagkita nyo ni nagtayag nay. Nay. Kuha mo no mauli pa dito. Matayag. Ayun, nagyan na kagayam. Suday jay. Sabali mga disuday ito yun. Tibangir nga diso dito yan tayo tata. Ado timulmula mi nga sabsaba. Dagito timulmula mi. Tanya na daka sa bunga na itan eh. Naimasay ta nga madinakdakan. Ta. Tumun ti jenda. Kita nida. Yung dagtada. Tidak kagayam. Dagiti buras. Nih dudan samot. 2, 4, 6, 8, siyam. Siyam daga gayam. Nalangag buras dagitaw.
Dagiti ay taga Golden Valley. Kumita kay man na ding. Kumita kay man ta mabidyo kayo. Mabuya kayo. Mabuya kayo ti ko dito YouTube. Dagiti napipintas nga taga Golden Valley nay. Nga pagburaso may. Nay babalasa ng panay mga amasunan sa. Makita rupa ta dati makita rupa na dito. Magitaw nalalang din nagitaw. Nay, dito gitu yaw. Aghay ka umarang. Hi. Yo no. Kita niyo ba? Aghay na yo. Kita nalambing na kita. Ay gayo ka mamuk dati nay. Bro. Mamuk dito sa dati kadwami nga napan nagdidarek dik day. Sige nyaw. Oh, sudah na kita gayo. Ita pa kita duma ka kadwa chaw. Lawang amin pa lang gayo gayo. Burasan chaw. Jay, mangligaw ito. Jay. Sana all kunawin na ding nga na klase sana all day yan. Sana all nagbibideo nga tanya gayo. Ayun. Ayun gayo, madu nga sabsawad tayo may. Ayun, kita na kita duma. Ngem sabak sunggula kanu mati sabak na damat. Ang kamukha ninyo pasaw. Mahilig lang kanu ti sabak sunggo, sunga nagrigat samot. So kita sabungan ay kita ti, sabungan ay ti sabak. Adun tu kita. Bunga na kita. So dajida pa lang nalawa ti gayam, burasin ko. Kakalog damot dad kasti gayam ti ugali yo aya. Agkakalog kayo mo di Jonah! di kayo mo lang. Bunga ng nyug na tanim natin! Oh, Jonah kano. Shout out kay Jonah. Ito na, Jonah! Shout out kay Jonah dyan sa Saudi. Ayun. Panurin mo na lang to. Di may dagiti merienda da kagayom. Merienda dagiti buras ta mabanog damot kasi ngamin tayo menu Ito na lang isa na nagbati ka niya. oras ti kwada kung pamerienda kami mo. Sudah kita juice biskuit kita lang ti merienda ito gayo. Daka mo ani, ada kimpot nga ko ni. Magatal ka ng gima na. Nagdagal na di ng kinay. Introducing Nancy Tumamaw. Pati tinalamis. Nancy Tumamaw. Nancy, di hindi nakikita yan. Pamigat may palang rito ikagayam. Wala daw kami ang kami nga nang nangantatay. Iti napoy. Kapay kami lang bigat. So dito pamigat palang rito. Sabalin ko madamdamay kay panggal daw. Kinabungan na di ka kabagis. Motor ko. Dito oh, damay nang ito ti Dito ko tayo pong na. palang dito. Ay, nya palang. Ay, sus na Kabatiti. nakikisigdayin anak Kabatiti. ko. So, ilututin to na ito. Ilagayam. Naimas na ito. Naimas na ito nga lutuan. Si Daon. Okay di. Lawang pagtagis ako. Ayun. Agwa ka sa akin. Doon kayo. Dati nagagayam. Magmerienda da. Kita rin tayo man. Gusto nga minti kuwami dito no. May gumal daw basti ito. Magmerienda da mo. Sudah nagagay din eh. Agad kwa. Ito, yung sangkut dan. Sudah gitu gagayam. Kasi ito kadumi. Ta. Ito, sudah amin na ito. So kita. Nya, wantak salah dito. Dahito naling sumala dahito. Ako sa bayak ko mang kung ano nga may.
Makita mo kayo, naragsak din daw. Talaga dapat para sa alamin eh, oh. Oh, oh. Ay, yay, karagsak mo dito kayo. Ayun. Sudah, naglililong dah. Kayo, iti itsura da no, agburas da.Ag-aabay da ta. Taw, pakita ka na kayo. Ta.Ag-aabay da ka ta. Ipababa na ita. Oh, aghay kayo, naghay kayo. Mabuhay kayo. Mabuhay kayo. Oh, minsan natin, aghay kayo. Aghay kayo, naghay kayo. Oh, dati na video, naghay kayo. Dagitoy. Panay ng ubing, dagitoy. Manipod ka na jay. Papadiyay, panay ng ubing. Nagagagat tubing dito, kasi tubing. Dagitoy. Dagitoy, babubay mo dagitoy. Agatoy, apo, kumpurmin sa amat tipang pamayan nyo. Ta. Oh, dahil dyan, si burudok da, kabastitan da. Tapos si guys, sabali mo lang ang grupo na ganyan gagayam. Pag-ilag di ba pa, sabali mo lang. Damo lang sulsulong kaya na dyan. Di mo kaya da. Okay. So, dahil tagagayam, nawayaanan. Aging gana ka dahi jay, baba. Burasan dahi ta, aging gana jay, burasan may ta. Aging gana jay baba. Amin dahi ta ni. Tapos dahi ta. Aging gana jay, sabali lang ako na kagayam jay bandana jay. Pagpintasan nagagayam, no, damo dagiti kay kayo nga na ibabaot pa lang, nabati tayo suti paglinungan. Dahi nga kabarak talagang madarugsoy tayo ti lungot no awan ti paglinungan. So dati tayo baba tayo kung nakatay ko sudah gito tay agburburas mo dito. Apsay na dito. Manda na ti bagatan sudah dagajay. So dahil tapay ti burasan dito gagayam. Kasi jay tapos sunod tichaw takitaan tayo magkaragi tayo ayang kutat tayo jay sagpat jay mo. Nagdida kagayam, manda na jay. Gentinyog. Ay jay, bali dahil tapay tiburasan na kagayam no ka. Naging gana ka na jay. Jay baba. Gana ka na jay, baba jay. Pwera lang ka na jay, turod na jay. Tasabali na kimbagay jay kagayam. Stati kalawa na kagayam, tiburasan may. Kastoy, tika bibiyag mo ditaw. Mayat kagayam, lata dito ita kunak ngarod nga napresko ti angin. Ayun. Share kayo mga kanadyan, titurod na gayam ta sa sakon to ipakita dito pagburburasan da tanong makita si amin ti kalawa na. Hintayo ko na diyan. Ayan ti sariwa nga mais. Ito diyan sagpat. Bunga dagiti nyugan gayam nababa pa yung magbunga danay. Bali mga kwa siguro dito yun 5 years siguro ito yun nanayimula naging gana din mula may umnig kuan mapakinabangan nun nagbaba tapos hintayo jay sagpat
So dahil tayo makikita yung mais nga sariwat at tayo. Titurod na nga bangir. Kung bali dito, kami nga baging amin dito yun. Sa bali na kimbaging gagayam. So ito. So nga mapantayo dito. Sagpat. Makita tayo dito. View na dito. Bangir. Yun. Gagayaw, mag-2 down. Maglilirong kami. Dati kami aming kalapaw mabasitan. Nay. Kalapaw mabasit, ano ang sisik. Tidak, minay. Kalapaw mabasit, napunok ang sisik. Pag-sit-sit kayo, tagbiyahe siya. Dati na ginakargana. Alakag, papabang kayo ano, Awan sa bahay, baglang kagayaw. Dati na ito kalapaw tayo. So pagsayatan naman. Ate, subagbaga ka ni Trisha. Doon kami kada itaw. Dati kami yung nagburas. Ay, na. Kapag ka nang ibaga ni Porta, sinigulang Kada ka nang ni Queen sa Manila. Kaya yag ko na. Kuna na. Nag-awid ka nang ni Queen eh. Apan. Nag-awid ka na. Ala. Kapala na ako nun. Ala ka ba mag-apply ulit sa bali? Kung mag-apply din sa Manila, ang nag-awid dito. Ay, nag-awid. Yan na ito. Chicken Joy. Chicken Joy. Nag-iibas ang sinang damang urikin eh. Buyaw mong kanakan. Danta ni kasinsin eh. Pabot. Kani Papang Mau. Tari eh. Ura ba yung mabuyanan to? Yung. Dagitoy. So, iti jajarumid to. Baglang taday ti kalapaw tayo. Nawala na ito, parang may tanga dadat yung linlinong ti kasabaan. Madamati pasar, nga kunada. Kadagdagan. Kapangpangan nagagayom nga ito yung mapangkanumanin na eh. Wapo, talaga nga mapanang. Tanyaw. Pangata maturog dito katudwanan. Mapanang nga, mapamagayang maturog. Ay, so. Tayaw. Iba ka man taghay na yan. Iba ka man taghay. Kung kumangamay yung mapagunyan. Nara. Ano dito, gamot. Ano yung madina? Muna mo tika na eh. Kano? Ayaw. Ayak ko na sa helicopter. Helicopter ka kayo, matag-training kita yung pa eh. Wala kami dito. So lukas niya nga dahil helicopter tayo may gagayang kasla kami unay makakit-kita iso nga yung i-video may kasi kasla may ignorante kami ada kami iso na yung mapanda sa airport basta ti pamayanda o kisanda sa isaw-saw ti suka gagayang mas nga isuka ngamin dahil ta darangidangan nga kunada. Tanni ti pagbalinan nan. Ang pangkabilang
Abunang mo man junior na kumot si manako. Mga mabalinda kita, bungal ka dahil ta, mga ano makamkam. Abed na ano na makagatin niya. Wala na, want yung upong ko kan makakumag. Baka tilmo muna. Kabul-kabulo ko na. Ikaw may kanil. Layaw-lawaw yun. Madimad dahil ti panawang gagayaw. Nagtudot na tayo, ng baglaang tayo, angin-angin na. Nay, naulip ngayon. Bali na basa pa dagiti kwatat tayo na ibasyar ng nabimpintas mo kidi dahil ta nakakastapay lang kasi dahil na isakaw tanong mamagaan nga sigod mo ginate. Sapay kumata saradong mo na dahil ti tudo na kanang kumay tutudo. Dahil na pinalpas na. Men, kita bali dahil yung kunat tayo dahil na baban. Jai, dahil kailangan ng pagpababadan. Di dyan nga banda. Hindi jay, bali dahil dyan na baba, nagpapababa kami. Taliktar yan sa ngamin dahil ito. Jai, hindi tayo mo't tumulong. Magburas. So, di jay, tayo anda. Jay mo bangir na nga turo di jay, jay da magpapaburas di jay, bangir na jay. Sudah gigi pumuraw jay nga saksako, sudah mo dagi jay sa bali na simbagi da kita. Dito babang gagayam, gangani malpasan, gangani tayo mo taglargan. Sa talangan, bareng malpas may. Tapos tagay jay madjay. Ay kumagkitan. So bali dito yung kumagagayam sa bali mo tinakim bagi ka dito. Tay katugangan ka ti kumparik. Kamakadti pa lang kunak patangta kunak mapangkano mga lati sako dapay. Bareng no agsublin to ta makapatang kumamag. Ngam dito nga kagayam no kasi nga summer. At dati ubog dito nga pagal alam miti danum nuka. Ang mababatan guru kayo tama pancumang kitang bait no dapay lang. Tuman si Ripon kaya na idinayay. Ngum bali mama isang dagamin dito ni so nga nagbaliwan nan. Kabakiran ida ita kaslakastan ni. Dito tayo na ida sukitam. Ringat dito gigayam. Sudah itu gagayam. Nay. Ita. Ito, daringat na kada ito nga mabatang gagayam mapagal alam miti. Paglinis miti pamino ka. Iti sarsarb mi. Sudah itu tilangana. Ang mga lanod na kundana dito. Ang maksangot. Uy. Nalinaw ka kayo. May ba dati pa? Kita yung juunog na. Papa, Kasta tilanganan na eh. papa. Pang, apa kuya ba dato? Kasta tilanganan ka kayo. Tapos dito mama isang damot dito. So ubog dito. Nalinaw dito danom na kagayam na eh. Naunog siguro dito. Baka dabalitok na dito. Nay. Sudah ita ti klase na. Yung madaga na duma gagayam. Yung damay nga nagbanda. Yung grupo da. Kamo, doon kami. Ang kung binilbilang hurok sa nga 20. Tapos dati tayo baba. Dati tayo ko. Tayo baba. Tapos nagayad duma. Dati damay. Masabat na ito. Sinabat tayo gagayam. Tapos nung dati tayo. Dati ta. Dito tayo yung baba nga. Dati sang at gagayam. Dito mo silang abiyuna. No, dati tayo baba. Balik taliktar yan na ito gagayam. Tapos nagrigat ko si kuha na ito agibilag ni Jaime kung ano depression na sariwa kasariwan to itong gayam. So agyaman nak guys yan yung panang buya man kada video min next video tumaning kakapsat agyaman nak launay. So, nalpasan gagayam. Kaging gana lang dito nagpatingganan dahil ti video yun.
Nalpasdan. So yun guys ang ating video. Sana nagustuhan nyo. At huwag kalimutang mag-subscribe, like, comments, follow, and share na rin.